Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gusto ka nga di na mo tiwason ang nabiling mga buwan sa imong sentensya? Nganong, igo ko lang nitutok na ko, Greg. Nagkaila ka na nako, Greg. Paborito kay nako ang prangka. Gusto kay ko prangka, Greg. Dili prangka nga tiaw-tiaw. Labaw ng way bakak sa prangka. Kaya ang prangka tinud-anay. Last na nina akong pangutana. O manini, di na ko mausab sa maong pangutana. Maong tubag ako. Kanang tinuurang pagkatubag. Gusto ka na mo gawas din eh? Dili na ni mo tiwason ang imo sentensya. Kinsa makahitaw nga dili masugot sa imong tanyag sa dudong. Musugot ka ba lagi? Magkagawas ka dayon. Kanusa man nagingon nimo makagawasan ko dinhi sa dudong. Ayaw na pangutana kung kanusan. Basta magkagawas ka dayon. Ayaw na pangutana kung unsahon. Basta kay magkagawas o magkagawas ka dayon. Sige, Greg. Magkabalik ka na sa inyong sila. Sige, adala ko, sir. Sir Dudong, Dito ka sa pag-isulti mo. sukad masukad si Dudong. Way bisan usa sa imong mga puong nga wa nako tuhoy. Okay, Greg. Sabi katungod nga magkapagawas mo siya ako din sa munti. Apa nalipay kay ko? Nga di kakita pa. Ilawom na lang ang oras gabi. Nahasol lagi hapon ko. Maglisod ko katog. Usa ka kung tinuod yun ang giingon na Sir Dudong. Apa tinuod Sir Dudong? Tinuod ka yung tawara. Malang hibaw eh. Baka mauog higo na kayong imo mga barkada, Jonas. Nakakay di nila mahibaw ng mga dagway ng mga ugok na ana permi sa shooting range. Sila yung tanan. Higigo yung kayo. Oh, asa ka? Nagduka ko. Oh. Oh, na. Gikak niyang armas. Mas hingigo si Jonas. Tulo ka raon. Tulo ka magasin nga way usang nga nausik. Pulos-pulos eh. Grabe ka, Jonas! Haud kayo, Jonas! Kulbaan mo ko. Sino yan? Oh. Greg! Halika, halika! Sunod ka! Dali, Greg! Salamat, sir. Sir, gipatawag ko na ko nimo. Meron ka bang mga butang dito? Gamay ra, sir. Ngano nang utahan na magkana, sir? Panghipos na, Greg. Makakalaya ka na, Greg! Oo, Greg. Oh, Gawas nun ka na.
sir. Salbahe yung kaibigan mo eh. Ginawa niya lahat para makalaya ka lang. Pero okay lang naman sa akin eh. Okay. Okay ra sab ko nga makalaya ka na. Oh, Buutan man sab ka dito. In fact, plano gid nako nga bigyan ka ng pagkakataon para makalaya ka. Okay. Okay na. Sige na, lumayas ka na din eh, Greg. Good luck sa'yo. Ano pang gipaabot ni mo? hi si Colonel Dudong Maxilom, sir. Wala. Hindi ko na alam kung hain nagpunta si Colonel Dudong Maximum. Kano sana siya bibiya din sa munti? Mga 2 days. 2 days. O 3 araw, sukat atong nakita ta o nagsulti mo duha. Sabi niya sa akin, tulungan natin yung bata ko, si Greg. Kaya, ito ngayon, Greg. Ito na. Sige na, layas na. Huwag mong kalimutan na ibigay mo yung isang kape sa iyong paglaya, ha? Daghan kay salamat ni mo, sir. Salamat kayo. Sige na, Greg. Adto na ko, sir. Magkakita na gid sa akong anak. Samahan kita sa labas. Hey. Yan na. Naipaw ka ba? Unsa, Jonas? Maniyak ko. Namaniyak ko tungod ni mo. Lami agit sa ko asawa-asawa. Sa maning imo ah. Respeto lang? Gibuangan ka na ko? Ha? Noon sa ka ba, uy? Noon sa ka? I love you. Mahimo ka na ako na diyak ni mo. Mahal ka na ko, Jonas. Gusto ka ba? Ha? Gusto ka ba? Lagi. Jonas. Ayaw gyud binuang. Jonas. Ayaw gyud nga rin ako. Ay, kalami. Sige na. Pag-ilis kay mong lakaw ta. Asa ta, honey? Natay tambungan. Importante. Okay. May gabi niyaton. Oh, niya ka, tikoy. Nahumanod bang gisugon sa Leon? Kaluoy sa Diyos, manataon. Waka mo hospital, DOA. Lakaw mo, Ton? Oh, gihuwat na mo si Jonas. Oo, manglakaw mi. Mata pa ka, Rosina? Tana? Ubuan na imong gisulob. Di ko gusto na. Ilisin na atong bag-o. Itong bag-o na kong gipalit para nimo. Dili ko gusto ato. Hugot na kayo sa kong lawas. Ug mo po pagit kaayo. Maoy gusto na ko nga kadto mo imong sulobon. Gusto na ko nga tanang lalaki nga makakita nimo. Muto ang laway sa imong kanindot. Sorry, Jonas. Dili ko. Mupatuo kan. O di. O sa pamay gidugayan ni mo din ha, tikoy. May pahuway na Sir Leon. Si Ina natong sa... Oli na. Anaton! Oh, ikaw to na sina, Ton. Niyam lagi siya. Oh, Ina?
Naunsa ka? Yan na. Bawa di Tikoy, ay pagalis sa agianan. Anong ingon niya na yung gisulob ni mo yan na? Bawa Tikoy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!